1973 natukod kini nga hospital dinhi sa Barangay 7, lungsod sa Tuburan. Kini mauna ang Tuburan District Hospital. Sigon pa sa mga medical personnel, ang hospital napasagdan, nataligamaan, nabiyaan sa panahon. Apan sa paglingkod ni People's Governor Pamela Pambariccuatro, ang Tuburan District Hospital nahatagan og paglaom. Sa pagkakaron, ang hospital dako na kaayo og kausaban, dako na ang kalambuan. Sud sa taas nga panahon, giingong gipasagdan lang ang Tuburan District Hospital. Hugaw, kuwang sa atiman, way maayo nga serbisyo. Apan sa bagong liderato sa paglingkod ni People's Governor Pamela Pambariccuatro, gitutukan ang pagpatrabaho sa Tuburan District Hospital. Gipalambo ang pasilidad aron hamugaway nga maserbisyuhan ang katawhan. Giatiman ang mga panginahanglan, mga tambal ug bag-ong mga ekipo. Uban sa hepe sa hospital, Dr. Brian Vilbar, iyang gipakita sa Subo News team ang mga kabaguhan ug kalambuan sa Tuburan District Hospital. Kani siya sa una, naadiri ang amo ang kanang billing section ba. Naglagyo ni sila. Muni amo ang billing, so karon information area na gyud siya. Adiri the part is dako na kayo ang development, pakabot rin kani siya, gubak hindi kani siya sanan. Nanay drainage nga gihimo, salamat kita na niya. Circumferential road nga concrete kini, tuyok ni siya. So kani nga karsada gamit ni kayo para Tanan gid access tanan, ma-utilize sa gid nato ang ospital. So naghimo mi kani CR para niya. Wala siya na feature sa video. Oh. kani. Oh. So, muna siya ang atuang CR ron na makaserve na pagmayo sa atong laboratory. Yes, tulo ka-functional CRs, no? CRs ni ayo na gid siya. Sa una, kuan kini kanang baho nga stock up kay ba. Arang-arang na. Kani sad siya sa amuha sang PWD CRs. Ako giyon na kay hospital magud siya. Nya kung wari kag hospital nya way tarong nga CR. Luoy kay mga pasyente. Emergency room lipay na kay sila. Kay oh, this is already our emergency room. So kung musud ka niya, lahi-lahi na gyud ang ambience. Bugnaw-bugnaw na gyud, mas komportable na gyud kayo mga pasyente. Di na gyud kita mamaypay direk tarong. So kani siya minor operating surgeries na gyud dire. Nya pasalamat sa kay ko sa ECG unit na nagita ko ECG unit dire. Wa gini siya. Tambal na gyud. Swero na gyud. Fluids na gyud, di na ta mamalit sa gawas. Di na gyud out of pockets. Almost So ang mga pasyente libre na. Libre na gyud siya. Pag start gyud ni Gov, gitan ko sa Balamban, surgeon ko dito. Ibutang ko nila diri July 16 ko naabot diri. And from that July 16 hangtod karon, pa mi mohudnog og pa-improve. So kani siya fully karon na gini siyang tuiga nato na start no pag March, no? Tulo na ka air conditions ang nataod nato, which is indot nga ang computers kinato, computer systems nato updated na. Sa hamugaway ug maayo nga serbisyo sa Tuburan District Hospital, daghan ang nalipay karon sa bagong administrasyon ni Governor Pambariccuatro. Idol, thank you sa kanang bagong implementation sa hospital ba. Ayun. Unsa man wala. Lipay ra mo ano? Oh, kanang okay na kanang di siya para sa una ba nga murag nagaputunon kayo ang presensya sa mga mga staff karon dili naman. Gisgot og public to private nga mga hospitalis simurag same level na sila ba wala na kay angay po siguro kung ano pangitaon sa Ano ubang dili na kayo eskwelahan. makabot. Salamat jud kayo Gob kay kun di tungod nimo ko ano jud kayo ang hospital dito Tuburan dili. Tinatamag makuan nga mo ari dayon ta kay mati igabot mo kasi kasuhon may kay nigabot dayon. Gobernador Pam kanang salamat kayo nga kanang gibag-o na nimo hospital dito Tuburan alerto na kay mga nurses nila ay nagi kay sa una. Gidugangan ang gidaghanon sa hospital personnel. Gikan sa 71 ka personnel, karon aduna nay 107 ka mga trabahante. Gihimo usab ang site development
aron adunay klaro nga drainage ug karsada ang Tuburan District Hospital. Sa pagpalambo sa serbisyong medikal, nagpadayon karon ang site development dinhi sa Tuburan District Hospital aron mahatag pagyud ang mas malambuon nga serbisyo. Ako si Monching Auxtero, kini ang Cebu Diary.